RMN. Hi, hello! Kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad si Kanginan, Trifon Morales, and then my partner sa ako diri si Randy Dayan. Kung ako ang pasultihon, asap kita. Always say a prayer mo na importante gisun ang atong panlangin at itong labang makagawang. Lord, thank you kayo sa imong gihatag ka namong grasya. Ug ilabi sa mga tao nga nagtawang sab ka namo. Thank you kay Lord. Salamat kayo kay ikaw naghatag dining tanan. Thank you kay Lord. Okay? Unya ako sa ding pangmustahon o shout out ako sa makadiyot special sa ni kong amigo da nga hilig imo tabang. Way kausaban yun, tinuod yung mutabang ba? Si Muntor Tatoy, Konsel Muntor Tatoy, City Councilor sa Lapu-Lapu City. Thank you kayo, City Councilor Muntor Tatoy, akong amigo. O sa tanan nga namino, maparimpi diya sa Panganan Lapu-Lapu City, Panganan Island. Kasi naman sa inyong pagpamino, kusok nga itong Dewey Espiritu. Thank you kayo, Konsel Muntor Tatoy, City Councilor of Lapu-Lapu City. Then, nagtuusap ni kuha diya sa Santiago Binos, kamuti sa Island. Salamat sa pagpamino ni Brad Jewel ug sa mga kaubanon sa igsuon diya napita. Og ingon man sa mga divers niya na Minos na to. Okay, thank you kayo. Og diha usab sa Compostela Beach Resort nagkuan lapon Brad Jewel Polvera. Thank you sa inyong pagpamino. Okay. Bueno, ang suwatan po karon atong hatagan og pagtagan no pinadda kini sa kalalaki. Mapatago lang siya nga Digoy. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Digoy. Usahay ba, kini bang nagtuo bitaw tanga kita or siya may dunay diferensyapan sa diyang madugay ato mapatikdan nga kita day dunay dipikto. Mao ni ako problema ron pero aron yung sabtan ang tibuok kong istorya kung ngano na problema ako ani no. Inani man gud sugdan ako ang mga panghitabo ha. Ay, gutom na da. Kaandam na ba taong na akong asawa sa bigkay sa paniod to? Kaluto ba ka taon? Bida, na, aksyon nagtuyo ko padanaw. Gutom nyo kayo. Nawag kami. Sige, sa nagsaba niya akong cellphone. Day, Bikay! Day, nana ko, Day! Day! Narinig ka niya. Ang taon kakadungog sa pagtawag ni mo, eh. Ha? Saan ka lumag na ka? Day bangag. Ngita ang kagbangag taon. Mo gani ano nangita kag bangag? Ikaw may ningong bangag. Bida no? Wa ko mingog bangag. Ako gisulti, nangutana ako nakalungag na baka dili bangag. Giahak na. Nagsiyok mong guning dunggan ko. Ikay, digutom na ko. Ay, parehas bitaw ta, ipanggutom taon. O ba kakalungag din na? Na, way bangag diha. Ang kalungag din, kaya gutom na kayo! Ay, salamat. Nabusog na gyud taon. Ano ang kalungag niya taon, ha? Di ba, bilin mo kong bugas o palit og sudan sad? Ano sa mo taon ka digoy, uy? Una-una sa taon uy, nako gitabaho diri, naninda kog isda. Ano saon pag mahurot? Magdugay-dugay kog lakaw. Dugay kay mahurot ang akong tinta. Ay, sunod ba? Siguro taon nga makakaon pa lang. Kay lisod ka ng style ay, mabuhol ta. Huwag dito, pagot ba ta? Magsiyo ka tulungan. Ikaw sad padiguro sa kaon, uy. Kini akong asawa, bungol-bungol yun eh. Labi na gutom mo, mabungol og maayo. Mao nang sigihan tao na ako pahimangno nga dili yun mapagutom. Unya, Kumusta naman mo din, Bikay? Okay naman mi diri nay. Kakaon man ka mo katulog sa usa ka adlaw. Na, usahay ganit nay, malima imbis katulura sa usak adlaw. Unsay lima? Malima mi ka beses ba mangaon sa usak adlaw. Mao ba? Uyawa gud. Lagi nay. Ay, noon kun mauna. Pero, niwang nga lagi kayo ka. Nay, wa ko muniwang tungod kay way kaon. Tungod di sa klase sa akong trabaho in town nay. Uy, kina ko pangisda ba? Mangadlawon gud ko madto pasil kay mukuwag isda para ilibod. So kuwang gid ko pirmi sa tug. Mailag mahurot tay nag-isda nga akong ilibod kay magapahuway dayon ko nya usahay dili man. Mao ba? Ala kaluoy sa taon. Abi na kog naglisod mo ba? Ay kaluoy sa Ginoo nay, wa sa gid in town nay. Mao ba? Mas maayo.
Gaya ako sulti sa tatay nimo, malipay gud to. Ing nas tatay na nga buhong kay may diris kaon uy. Di gid mahitabo nga pas mo mi kay naay daghang kaon. Mao ba, pastilan. Naada mo daghang pagkaon diha. Na uy, gabi igay naghumba ko. Nya paghapon aw udto katong udto lami kay latang bukog sa baboy. Kanang gusok ba? Wow, lami agod. Adto usang adlaw nay nagluto og crispy pata. Ha? Your words sira. Nya na pa. Aw, wa, kay adto mo tong usang adlaw hurot na. Ay sobra pero ako na lagi pakaon sa ero uy. Kasubertis iro, no? Unya ang linat-ang nga baboy, Oh. gilaw sad nako sa baboy. Kaswerte sa baboy. Nya ganina pag uli ni Digoy, wa na no isud-an. Pagkamalas sa unggoy. Unsay nga nay? Ay, wa nak. Ay, kining pakaan ako nak. Murag gigutom naman ko da. Manungkab lang ko diri sa inyong kusina nak ha. Uy, nay kadiyot sa nay oy. Bungots itoy, milahos kis kusina. Pagkakidwit. Oh, wa man lagi nimo mahurot ang kanon nay. Ay, nag-expect ko nga napailinat ang tiil, crispy pata, o humba ba noon. Pero, ay, kalit lang kung nabusog pagkakitaan ako sa inyong sudan nga sardinas. Nay kanang ang katong latan nga gusok nay ug katong crispy pata. Ay, ayaw na lang to gisgote. Kaya ba siguto mo na sa kong kalitan eh. O, saon na lang sardinas sa na sudan ninyo. Sorry nay. Sa man gyud bikay, ha? Okay ra mo din sa inyong pagpuyo. Wa mo maglisod. Sultihi ko no kus tinuod be. Oh, nay. Recorded by X Thunder Gaming. Okay rami nay uy. Ya nga nung sa pauli sa ato o kaniingon ani naman gani nga pasuwaon na lang kasi mong banag sardinas. Dito ba sa ato bisag pobreta pero wagod kana ko pasuwa ang sardinas. Ay magpait lang kog sudan nay bi. Unsa may gusto nimo? Ay, ayaw na. Ang tinuod wa ko gutuma. Ako lang tong gikuan. Ako lang giklaro kung tinuod ba gyud tong gusulti nimo nga inyong sudan nga lamian kayo. Pero ay, sardinas man di ay. Sa pagtuo ni sa bana nimo diya nimo, biktima ka sa bagyo. Uy, gusto ko makisulti sa mo bana. Gusto kong makiklaruhay, ha? Asa pa man siya? You love me no longer, I know, and late. Gipadaan mo litson taon ako pre ha, marang lipay kay smari nimo ani taon pre. Pasensya ko tayo, pre, oy. Pasabta las mari, ha? Huwag tayo lang ang sudan, kanora. Ta, yoy ha. Uy problema pre, usbon ako. Salamat kayo ni. Sige pre, nila ko magdugay ha. Kasi gutom itong mayos kumari nimo. Sige, pre, amping. Sige pre Kevin. Salamat taon abot ko dispay. Malipay yung taon tos digna. May dakong litson. Umutor ba oy? Magdali ko. Day bigay. Day. Day bigay. Nana ko day. Nara ko diri oy. Nay, kanas di koy nay. Aw, may noon kay nana. Gang, di ana ko nga rin kusina daw dali. Oy, naro mo day. Lugar na ka ha. Lugar na ka. Oy, hey. Naamli ka. Mina ko day. Mina ko. No, taga Santo. May na kiniya ka na naida kong sunod. Ay, litso rin taon. Dali. Nga ako na taday. Gang, ikaw. Siguro nag-imo ha. Ay, litso na. Di man kaan ang litson. Iyan ang pinalit nay. Ganun nahibaw man ka bikay. Ay, Kamoy kuyuga nga ni araman ka dire. yes, na. Nagpalit kong litso na. Usak kilo rin taon eh. Usak kilo itong nga ba. Kay, gipulaan mo taon kung kinaon ng linuto taon niya. Kunya, kapoy po taon siya. Mga napalit lang kung para taon nga di na siya magluto. Ya, maayos sad kay nagpalit ko. Niya mo day ka, timing kayo. Hala, sige day. Sukan rito eh, kamangaon na day. Timing kayo nga pagdara kong litson nga gipadataw sa kong kumpare taon naa sa dayang ako adayang ugangan kay bunyag man taon to sa iyang apo taon nya gipadto ko sa ilaha gipadadaan kong litson mao to nga nakakaon po taon mig litson kunya day to na kita sa mga nanay nimo kasi yung tuyo na yun suroy mo di sa to Ay wa good nangumusta lang, nagsusi kuno bata magkalisod. Pero
Pulbida, pastila, no? Marami tao isaan ako si mong inahan nga. Piti ka pas buhon taon. Mga bato nakapanghambog kog ahat. Ay, mampog. Yun, saan mo? Akong giingnan nga, maayo atong pakabutang. Nya, nangutana siya, wa bata magkalisod sa atong kaon diri. Kakaon ba kung takatulos usa kadlaw? Ano niya? Akong giingnan nga sobra pas tulos sa usa kadlaw. Na magani higayon nga kalima ra mo kaon. Nako pag yung giingnan nga mga sudan na mo diri pinubre. Katong usang adlaw naglata ko gusok sa baboy. Nya gahapon nag crispy patata. Ako sa sulti taon na ini mo taon. Nya tus kusina ka ha oy kay mukaon. Sus mo ginatimingan niya nga atong sudan sardinas. Bis ay bungos ito'y. O niya? Ako na lang giingnan nga nagsardinas ra ta kay gipulan na tas magsigig baboy. Salamat ya. Salamat kayo. Namakak na lang kong nanay dong. Wa na lang kumusulti niya nga usahay mapas mo ta. Kay sultian ako siguro mang yung kuhaon ko niya og dadon ko niya balik dito sa amo. Day. Sagdi lang, day. Maluwas lagi tayo itong kalisod. Gwanta lang sa... Basta, maluwas na tayo rigian eh. Huwag yun tayo... Buhi ay ha, magkinoon sa... Ay udong mag-inunungay gid ta ani digoy sa kasakit og kalipay. Pero napakay kalipay nato aning kalaki ha. Tapos ginawa yun, sa mabuhi lagi ta. Wa na ra ba ko pangkatag isda sa akong amiga dito sa Pasil. Sige lang, day. Masahiro lang kong pirmi. Basta, akapoy, bahala. Agbantaon ako. Dong. Ang tinawag maglisod yun, may kay habal-habal driver mo gitawon ko. Kanya siya nindag isda. Kunya karon wa man siya pangkata. Kay usahay dili mo huruto yung isda. Maglisod siya bayad. Mao to nga agwanta lang yun may. Ang looy lang taon ko sa kong asawa. Kay gutman lagi usahay, mabungol dayon. Mao to sa kadlaw na yan ha. Wa ko kabiyahe. Uy, hala. Wa naman na yung buga sa patay. Sao nang anay. Mao dayon wa kalumang sibikay. Gang! Kay! Gang! Saan siya? Uy, naaram na ay. Iyay, wag ka dungos kong pagtawag da. Awa na, gigotom na yun eh. Akong doon. Gang, naaram na ka nga ni. Ganina kong sige tawag ni mo. Gang, ganina kong sige tawag ni mo. Tupag yaw eh. Diyan nagtuwad. Bumulasan. Wag ko pingon ka tuwag. Akong giingon. Tawag, naunsa biya taon ka eh. No, nangitam ka kahoy. Una. O saan na yung problema ni mo digoy ha? Ako, yun. Nalibat na. Grabe na ni. Bangas ka. Recorded by X Thunder Gaming. Grabe na yun kayo gibating kagutom sa kong asawa. Kaya nalibat man taon yung mata taon. Gawas ng nabungol na nalibat pagi taong mata. May lang gani kay nakautang taon kong linata sa mong silingan. Mao tong nakakaon gitaon me. Nya, di usa kay gayon, gawa na gitaon me. Mao tong nga nangita yung pagi nga makapalit og pagkaon na mo. Unya. Salamat din taon. Kautang gitaon ko pagkaong ani. Tulang kong kaon sa bahay para magsawa mong bikay taon. Siguro gigutom mo gitaon to. Sa nagong oras sa apay pamaho. Pastilan, pobre eh. Madali ko. Kinahanglan na maabotin ako ang bahay taon para makakaon sa bikay. Oops, ay ni ana yung kahuwa para matawag mo ko ang boundary na. Hangyoon na ako taong makuha ko, makautang ko sa tag-iyas motor nga di ko makadata taon. Huwag maalang ko muhatag, magdali ko. Gang! O sa isun na to niya, Gang! Purbida, Gang! Iyay, wala nabungol na sa taon. Huwag mo katubag, Gang! Nakaluto na ka niya, Gang! Sunan, Gang! Bikay, Gang! Hawa na yun, nabungol na taon eh. Gutom na mayo. Saan ni Bayano eh? Gang! Ako din paggawa sa sunan daan. Dira. Okay na ni. Saan si Bikay? Gang! Gang, diyan ako! O sa isun na to, Gang! Nakaluto na ka, Gang! Gang! Naroon day ka niya. Wala nabungol lagi yung taon ka. Purbida, wala ka kadungog sa tawag na ko nimo. Ningon ko nakaloto na mag-aot sa may sudan diha. Mga sobra na ko kalima ni tawag nimo taon. Ningon kong unsay sudan diha. Wag yung ka dungog. Wag yung ka kadungog taon. Wa ka dungog sa imong mata. Hapit ka magani ko kanapo ka na sige tubag nimo. Uy. Sige kong inon-unan. Sige pa pangutan na. Unsay sudan. Sige kong tubag inon-unan. Ikaw ba na bunguloy? Bungol si Itoy. Ako na na bungol ran. Unya nakadungog ka nga nakautot kas pag tinawag nimo nako. Wa. O tiya mo na. Ultimos imong utot di nakakadungog. Wa na nabungol lang diguya ka. Bakidot.
Sa mga ako naman na bungol, nakautang ba dahil akong asawang isda kay ang iyang kaila tao naglibod man miagi sa mua. Ug maon iyang giluto sa among sudan taon. Ug mi kaon na lang sa kunya kuna. Kunya, wa ko mukaon kay gusto lagi taon kung magsaw mi pero gutom naman kay ko. Ako naman hinuoy na bungol kay pwerte naman ako gutuma gud. Tinuod gyud dahil ni makabungol kag gutom no. Kay mauman siya ako na matikdan sa akong asawa nga kung gutom mo siya bayo, mabungol siya. Mo grabe man gani, murag malibat iyang mata. Was pa sa dinoon ko kasuway nga malibat ang akong mata sa kagutom. Kanar ginong mabungol ko. Saan man ako ani taon akong asawa ug ako? Pubida, sakit ka taon ni nga kung magut man ka, mabungol gyud ka. Unsa man tas sakit ni namo bambina ha? Unsa man kung kamoy pasultiyon na tipres, digoy. Salamat sa tanan! Kaninyong tanan ka nabati. Kitang mga dagko atong imnon gyud ang said Panyawan Coffee Mix ha. Muna the best kay natong imnon padung tas trabuan kay kondisyon kita na. Nindot kay atong pamati mahumanang atong trabaho panington excuse me, panington patakon manginom ta sa ato ang Panyawan said Panyawan Coffee Mix bauday the best kay natong imnon. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Okay, Ate Bres? Okay, akong pasalamatan kuliat ang tanan nga nagtumar og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas ng sugar. Ayaw si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inumdaan ko sa kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuton mo, maughapon. Sa gapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka makaon sa imong paniuto. Maughapon inig kagabi sa imong pagpanihapon, inom na sa kadano ko sa kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. O alang na ito na problema kaayubahin aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalaka, di na mo angay malok or mag-uul. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, magkapaalibyo anang atong kibati bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na ito magkaisunan nga bigamit sa to ang said Lenimit. Well, thank you kay inyong tanan kamo na sayod kung unsa ka epektibo atong number 1 nga plus sa Kabisayan ug Binadaw ni abot tas Luzon. Ang said said Liniment Oil nga tinuod mo wagtang sa atong panuhot, pamaol, parakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, dapi-dapi nga magsakit. Haplasan lang nato sa said Liniment Oil. Bagtak og ingon man kini nga tuang buko-buko, ang atuang abaga nga magsakit panghaplas lang sa imong asawa. Unya labi na gyud sa atuang panakit sa kalawasan gyud tanan natong panakit unya ilikay pag gyud ta sa dinggi kun manghaplas ta sa said Liniment Oil nga anara mapalit sa butika. Pero kung layo mo butika, pwede ra Shopee. Inyo lang i-type dito ang said marketing herbal product. Tanawan nyo ang mga produkto din ha, na adiha tanan genuine nga produkto sa said marketing. Inyo ra nang makita din ha. Unya, pwede ra ka mo order sa Shopee. Bam! Salamat ko sa bayo, Lan. Ato ko sa labatan kini mosunod. Ang mga sa Oslo mo karon lang ko ng mag-uong munisipyo. Di ba? Oo. Yang ato ang Kinsa ba yun si ano? si Attorney Honorable Mayor Attorney Ronald Guaren. Daan ang Oo, kauna ang katong munisip. Katong si Tumula ko na. Wala na niya. Kanang na ang katong covered court sa una giguba to nya karon gilisan og edipisyo nga mao ang munisipyo nga tanong mo 3 stories or 4 stories ba. Kanang na ang
Iwalis dapit katong gibutangan sa covered court para katong kwartel nga structure makita diretso sa highway. Anyway, ang katong mga nagtrabaho dito nga doon na sa mga monitor nga radyo, Crispin Saison, Brian Saison sa Dakit Barilim, nasa nila sa Oslo magtrabaho sa bagong munisipyo. Salamat sa inyong pagsunod sa atong mga tulumanon, ha? Ingon na sabi nila ni Marites Mendez, Rosalie Priulo, Maria Teresa Amad, Jamaica Amad, Jingding Corrideri, sa may Jing Carinderia, Mary Jane Hirugluga, Maki Osorisco. Okay? Salamat kayo. Gamit ka mo sa atong sa celebrity kutik biorism. Kano na kinigluto tayo ng papaya extract nga matod pa magpabilin ka mong kutis artista, kutis porcelana, hamis o gwapa nga itong panit. Labi na doon na kami problema sa inyong mga pamanit, no? Doon na ba kay blackheads? Nag-dry ba kanyang skin? Katul-katul, pugis-pugis ba ka ha? Doon ay up-up-on sa padiha? Whiteheads, blackheads. Sa celebrity kutik biorism. O matod pa, inigpalit mo ani ayaw lamang ka magpapataka kung na ay mga suroy-suroy nga i-offer nyo din na idani ka ninyo. Kaya basta kung kapalit ka mo og pike. Tulong ka mo sa butika mga tanan sa ato ang Celebrity Kutik Beauty Soap. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karugad lawa, Si Dodong Gilyan. Digoy, Ate Pres. Digoy. Oh, si Dodong Digoy. Kanang problema ni Dodong Digoy taon Ate Pres ba? Tungod siguro ni taon nga, tagisara sila makakaon tungod sa intrabaho taon. Lisod sa taon kay driver habal-abal. Usay, wataw kita, mga utangan pa siya nga gaon, di kadata. Mo na nga, dili kayo sila makakaon, pero may mo na mabungol sila Ate Pres. Oh, Mabungol. kanang gutumon ka. Makabungol din. Makabungol. Kanang kung permi ka nga gutman. Oh, makabungol ko nun na. Mabungol. Ang uban galian Ate Pres, murag mawutangan sa mga pangit. Oo. Labi nagwa kay tug. Oo. Kana, kuyaw. Dodong Digoy, kana hinoon, murag sakto to gingon sa mong asawa kay mong asawa nakakao naman. Nya auto nga ikaw di ay nabungol ato higayuna kay wa ka kadungog kay tungod sa imong kagutom. Mao na nga kinahanglan gyud mo mga udod kada adlaw dungay kanang sakto yung kaon. Kung lagi niya in taon gulyat, kung huway kanon, saon na lang, di ba? Ganun, di ba? Ganun wag mo sila makapangitag trabaho. Bisan ka nang ginagmay nga trabaho. Mao lagi ang asawa Ati Pres, baligya tawag isda. Unya? Usahay di man ka data kay di man murot ang iyang baligyang isda. Di iula. Iuli sa tag-iya. Unya makuwangan man niyang kuan kay merkansi mo siya usahay Ati Pres. ganun Mao na ba- wala siya pa kuha ang isda. Ganun malkansi man siya. Lagi sad basin kuhaan sa gipares ka Oo, kaon. kana kung okay da kung ang imong gikuha gikan sa imong pagpaninda ang isda imiswa, di ba? Oo, Okay lagi. ra, mutangon nimo, wa man mahalin. Mao siya pa pabaligya Ati Pres kay Mauran. dako mag-utang. O niya, Maurasad na. kanis digoy pod. Nadigoy. Nag-drive pa balabal. Unya. Maglisod. Kita. O maglisod pag yun siya Ati Pres kay drive siya gabal yung mubo man siya. Ano di ay? Di matugad yung tiil ba? Inigunong ko sa kuan. Kasi di matugkad sa Motor ka na di matugad siya ta. ngano man ang yuta man tumban kato di ba ang kana Motor o daw panilitan kada mas tapat Ati Pres. Budaog yun siya. manaog din ha. Manaog yun Ati Pres. Uy kay di man di magkakatukod bug atong kay nay angkas. Naog lagamay uy. Uy ya sa taon ni Digoy. Ba mo tayo mabansa na to diya ba? Pero kung maninguha gyud ang tao, makakita gyud bisa gamay nga kanang sugo-sugoon ka sa usa ka bahay no, doon ay magpa-guna ba ron, magpalimpyo sa kuan makakaong ka gyud uy. Maligya kag balot. Oo. Di ba? Taho. Taho Oo, o. taho. Kusog kay taho Ati Pres. Mo na. Pero kung maninagag taho, kaligo sad para Oo, oo, ang tuloy. tao dili ba dili Ang ba tawo na Ati Pres, buginan siya 1.5. Mao No na ba? taon. Oh, labing minus sa 1.5. 1,005? Oh, Luy. na. Anong dagpamaginan siya lang? Ambot lang ano kang dako tungod na rin na sa takos. Takos siguro, Ate Pres. Oo, ya. Daubos takos, Kaya ah. gamay ra taksanan pila bali pila na 5 gamay rang 5. Paredido nako, paredido. Ay sus, dako nang ginansya paredido. Basta mo kugi ka lang. Oh, mura sa si Dodong ba? Dodong. Kato magician ba? Oo. Dodong sa tiyo Dodong ba? Double D. Double D katong Bodbodo kwan. oo. Dodong. Isa tong giangkat. Oh, ilang ka sa Ilang niya kat Ate Pres. po, Sus, makita ya po. Oo, uy kanang mo angkat ko. 3,000, labi lang ka nang maginansya sa mayo kay lain mas Dodong. Double D kay Nga naman. inig-abot yan diris kulo na ti Pres. Litso-litso na naiya ha. Kada bang ang iyang gibaligya, diretso na siya mga suki. Ana ay suki na Oo, daan. sakay, kausar, Ate Pres, kay Mayo. pakyawon ra sa mga taga Macdo, kay ato sa Macdo, at pakyawon, Ate Pres. Maayo. Dili ko lang dodo, juridiko. Amo ba? Nala nga ikaw digoy di? Dodong digoy. Pwede mo nga, uy, makakita ka gud uy. Nachoy trabaho, ginagmay, antos lang. Para magkakaon kada adlaw, di ba?
Kay kuan, ang katugin ko ni mga habal siya guler. May maayo ka ng galing og probinsya siya dili mag-service sila ka nagitawag og electric bike. Ay, dili. E-bike? Damay naman Oo, kayo. e-bike. Oo. Dili Ah, ka pwede- e-bike. Oo. Okay naman Kada tingali. pag walay kurente ka na kada pag i-charge lang. Wala Oo. gi. Okay ra. Dili oy. na pwede kung tos probinsya kasi di man nakatangas og bakilid. Adi, oy, lisod. Ah, katong bukid. Oh, Dili. so kanang habal-habal ra gyud Habal-habal gyud siya. Oh. Sige lang, di ka abot basta master man ka ana. Pero niya akong Ambek. ipabati nila duha no. Sige, sige. Sirach 26 verse 1. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa, mapilo ang gitas-on siyang kinabuhi tungod sa iyang asawa. Ang panugari po ko diri sa verse 3, ang usa ka maayong asawa mao'y usa sa mga bililhong panalangin nga gihatag ngadto kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang kinakuning gibasa ko lihat kay usahay man gud pud og kanang naay kanang dili kay sila makauyon kay abot ang bana pud gini kabot gud nga pinasingka mo na dai na sudan na luto. Mo lagi. Unsay man kuan giluto pinasingka man gud pud iya. Ah, maningka di digoy di man. Yang kuskon ba kay bungol man gud pud Ama una pero dili singka. Dili Di tuyo ba, na yung ano singka. niya? Di ba, Tuod kay bungol, di ka dungog mo ng Kun dakon. bungolan o sa mga kaliwat na og kuan. Murag sa kagutom, sakit. Kagutom dili kaliwat ay. Nay, amot lang ka no? Kay na Pero kargado sa gutom sa katiguangon. Oh, kana, mabungol ka sa katiguangon. Mabungol Okay, ka. natural Katiguan yun, nga ta, oo. natural nga. Mabungol ka. Pero na dyan akong 72, di man ko kadungog. Oh, Bungol man nanapoy ko. ka ng uban at pres ka ng mga bata nga mabuog nang maduog, iya mabuog Oo, yan. oo. Dugan mo nang mabungol pero ug dili ka amang, dili ka kuan, di man ka mabungol. Di nga. Pero kani siya murag sakit gid siguro ni bang kanang Kaya naman, gutman, Ikaw, gutman ka, di ka mabungol. Di ba, siyok man imong Siyok, lunggan, siyok, di ba? Ang karon kini akong pagkabungol murag sa ako tingin ning tambal pero gutumon ko wala magkurot. Dahil, makadungog ba lagi ka ginay? Ha? Dili ka bungol, oy. Makadungog mo gani ko gagawa. Makadungog gani ko ginago. Ani na lang, kanang sabot-sabot lang sila. Nya panalitan og gingon nila nga mabungol og kanang magutman mas maayo pud og si Inday nga ready na mapagkaon nagabot po ni si nga yung bana nga. Kana lagi ko na ipagkaon ba? Ang problema nila kay why kanon. na lagi ba luoy kay. Mangita pa sila kung sa kanon, mangita pa. Ang problema nga, mangita sila trabaho para makakaon. Masikay-sikay sila, no? Oo. Oo. Wala trabaho ang asawa lan. Wa. Wala maligya lagi tao isda ba unya say. Di ka baligya ba? Nagkumakinaan siya ng mga maligag isda. Murag kang kanilang kwarta, oy. Sagana ka ng maligag isda. Kabagaas ilang ipron. Bitaw, bitaw, tinuod na. Base kang kinaalasang pagpaagi sa paggasto ba? Pagbaligya. O, di Tingali- ka paggasto sa kwarta ba? Tingali di ka maumanukli. Ano ba inana? Di ba? Tinuod ta. Di ka maumanukli ba? Dito yun ba no? Basi na tibre. Dili tuyo na, di bugo anak sa Oh. panukli. Kuan unsay pangana basig maunay nakaingon Oo. na maalkansi siya. Ako inana biya, dugay kay kung sukli kay, dili ba kay kung maayog ka ng arithmetic, ano? Dugay, muna inana. Kaya oy. sa ako pa kubang ko dito pre eskwela siya lagi. Yeah. Bright pa na siya. Pero nasa gyud hindi kayo ko sa math. Oh, Hindi na. ba ko sa J's ko pila ni? Sa J's. Ya kani 5, 15. Gipunan ako piso. Ko pila tanan. Wa jud ka to. Inana bitaw nga kanang maglibog ka ba? Oh. Kahina ka sa Ang iyong numbers. tanan kadang 5, Kanang, 10, 15, 20. oh, kanang inana, pero kida, pero kita wa. dili na, Oh, dili pila siya. man tanan. Maglibog na. Mag-iya babaw iya. Balik ta. Balik ka. Balik ta. Gutumon, mabungol. Ako sa gutumon sa sahay ko, magkurog. Ikaw. Pero tingnan ko sa kaya gayon. Ano? Ngaluhan. Busog ko. Ah. Ano niya? Siguro mo gusto nga tunga. Lawag pa na natin tulungan nun. Kula ko ang puzzle, Tihon. Tata RMN